Gipasirada na usa ka tulay sa usa ka barangay sa Zamboanga City tungod hapit na kining mahugno tungod sa taya nga pundasyon. Ani ang balitang barangay ni Krisa Dapitan. Kung kaniadto, 4 ka lanes ang ginagian sa mga motorista sa tulay sa National Highway sa Barangay Maasin sa Zamboanga City, karon anaa na lang kini sa duha human gisirado tungod wala na kini nagtupong kay nagkahinay-hinay na kini og kahugno. Maulang kini ang nag-inusarang agianan paingon sa West Coast area sa syudad, mao nakahatag kini og kahasol. Sama na lamang sa mga dagkong truck nga maghatod unta og supply sa mga dagkong kompanya sa sardinas nga nahimutang sa lugar. Kung makita ninyo mga kapuso, ingon ani na ang giubos sa level sa kalsada dinhi, hinungdan nga ila na kining gikordon tungod delikado na sab kini alang sa mga dagkong truck nga sagad gaagi dinhi kung muadto or mopaingon sa West Coast. Sumala sa barangay, ana-ana sa kapin 30 ka tuig ang maong tulay. Apan niadtong Enero ning tuiga, nasuta nga gitaya na ang pundasyon nga maoy gasuporta sa tulay, hinungdan sab nga miubos kini. Busa, gitabunan nila kini og aspalto aron magtupong. Apan misamot kaubos ang tulay, hinungdan nga nagpagula og Resolution number 17 ang barangay ug gipasa sa City Council aron temporaryo kining masirad-an alang nasab sa kaluwasan sa mga motorista. Siya nga mga akil takabapasala na kami no yan nota sila kaya abaha. Kondo del March 26, yaso se de akil mas ya abaha. Gisulayan sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa Department of Public Works and Highway Zamboanga City District apan wala na kini miatubang sa kamera. Hinuon, gipanigurado sa buhatan nga inspeksyonan ng tulay aron magahinan kini og pondo gikan sa National Office aron ma-rehabilitate. Depende sa ma'am si China sila el pondo ya pero siguro na situation de sa emergency man tamen sa ma'am situation kay syempre ano kadse pasada kadse del mga grande kanali national highway kadse. Kauban si Jerwin Fernando sa kamera. Ako si Krisa Dapitan para sa 1 Mindanao.